Sa ngalan sa Amahan, o Anak, o Espiritu Santo, ang Ginoo maana kaninyo. Ikakawaag walo nga Domingo sulod sa tuig karon, ingon man gisaulog nato ang Indigenous People Sunday, ang mga lumad gyud nato nga makaigsunang Pilipino. Munayambo nato sa sila, o labi na katuong pag-ambo nato alang sa mga kabus sa mga kabus gayod kay Extreme Poverty Day karon. Manangan damon ta atong kagalingon mudango sa ta sa pasaylo o kaluoy sa atong Ginoo. Sugit ko ang akong kasalanan sa walay paglingkod. Isugid ko unta kita sa Dios nga magagaam sa tanan pasayloon sa atong mga sala dadon taniya ngadto kinabuhing dayon. Maya sa Dios dito sa kahitasan. Ukadait sa iyong mga tao din sa yuta. Ginoo sa Panginoon hawi Diyos sa mga magagaang sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagalain kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Sa sala sa kalibutan kaluhi kami. Ikaw nagalingkod sa tuwa sa amahan, nawawala ng mga amoy. Maya sa Diyos ito sa ikaw ang mga Diyos, ikaw ang Panginoon. Ikaw ang mga lamig, malang luno, Jesus Cristo. Panday Espiritu Santo, ikaw sa himay
sa Diyos na mahal. Magampo kita o Ginoo among hinabang ug maagap himo ang among makinabuhing nga magbarog diha sa among gugma o ang among gugma kanimo mulutawon ta diha sa among kadasig sa pagbuhat ug maayo alang sa uban kini among gipangayo pinagi sa among Ginoo sa Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Miadto si Naaman sa suba sa Jordan ug mitunlob siya makapito. Sumala sa gisulti kaniya sa propeta sa Dios ug nahiuli ang iyang pamanit sama sa panit sa usa ka bata. Unya si Naaman ug ang iyang mga kauban nibalik ngadto sa propeta sa Dios ug miingon, karon nasayod na ako nga walay laing Dios sa tibuok kalibutan gawa sa Dios sa Israel. Busa dawata kining gasa ko kanimo. Apan mitubag si Eliseo, ingon nga buhi ang Ginoo nga akong gialaran, dili gayud ako mudawat bisan unsa. Namugos si Anaman kang Eliseo nga dawato niya ang gasa. Apan midumili si Eliseo. Unya si Naaman miingon, kung dili mahimo, naghangyo ako kanimo, nga hatagan mo ako giyuta, nga madala sa duha ka mula. Kay sukad karon, dili na ako muhalad, ug halad nga sunugon, ni muhalad ug mga mananap, ngadto sa laing mga Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Awiti ang Ginoo ug bagong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tungkamot, ang iyang balaang bugtong, nakakabutog kadaugan alang kaniya. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan,
sa tubangan sa kanasuran, iyang gipadayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy, ug sa iyang kamatinod anon, alang sa balay ni Israel. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita, sa kaluwasan nga gihimo sa atong Ginoo. Awiti nga malipayon ang Ginoo. Kamong tanang kayutaan, singgit kamo sa pag-awit. Awita ang pagdaig. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Kinotlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo, ngadto kang Timoteo. Hinumdumi si Hesukristo nga gibanhaw, nga kaliwat ni David, sumala sa mayong balita nga akong giwali. Nagantos ako o gigapos gani og kadina, sama sa usa ka kriminal, tungod kay nagwali man ako sa maayong balita. Apan ang pulong sa Dios dili ginapos. Busa, giantos ko ang tanan tungod sa piniling katawhan sa Dios, aron makabaton usab sila sa kaluwasan nga naa kang Kristo Jesus, inubanan sa himayang dayon. Matuod gayud ang giingon, kun namatay kita uban kaniya, mabanhaw usab kita uban kaniya. Kun mulahutay kita, maghari usab kita uban kaniya. Kun ilimod ta siya, ilimod usab kita niya. Kun kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon, kay matinud-anon man siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa ninyo. Minasab kayo. Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sumayaw ako. Sa nagpadulong si Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria o Galilea.
Samtang nagpaingon siya sa kabalangay, gisugat siya og napulo kasanlahon. Nagpaantaw sila og naninggit, Jesus, magtutudlo, kaloy iintaon kami. Nakakita kanila si Jesus mingon, lakaw o pahiling kamo sa mga pari. Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayo sila. Ang sa kanila, sa pagtanaw nga naayo na siya, mibalik og nagdaig sa Dios sa kusog nga tingog. Miyapa siya sa tila ni Jesus ug nagpasalamat kaniya. Ang maong tao sa Marianhon. Unya mingon si Jesus, dili ba napulo man katao ang nangaayo? Hain naman ang siyam. Ngano man nga kining dumuduong maora may mibalik aron pagpasalamat. O mingon kaniya si Jesus, tindog og lakaw. Ang imong pagtuo, maoy na kaayo kanimo. Kaigsunan ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ko, Kristo. Lingkod na. Naragi panultihon nga sa kalisod o kalisdanan o sa rahidya, anha gini may bawaan kung kinsa ang imong higala. O kinsa ang muila kanimo ba nga susama og igsuon. Mo na ang nahitabo no? Sa atong bago lang yung trahedyang nahitabo dinhi lang usa ta sa tua. Lain man sa atong trahedya, lain man sa atong kadalagman nahitabo dito sa Davao. Ngitong nahitabo sa Northern Cebu. Doon kaibaw ta mga dakuyo kayang kadaot ang nahiaguman sa taga dito. Ang uban gali naabot diri ang atong mga kadaot no gamay ra. Aban lagi nakamatngon sa ta nga dunay ingon ta mayosan nga epekto sa mga panghitabo. Do kaibaw ta nga lisod gyud. Makaluluoy gyud. Doon na epekto sad nga maayo, no? Ako sabi sa epekto nga maayo nga nagkahiusa. Dili lamang kitang mga Subuanon. Dili lamang kita nga taga Cebu, kundi nagkahiusa gayud ang tanan tingali nga mga sa atong nason. Bisan gani ang uban ng taga lubang nason, makikhiusa sila kanato sa pagpadayag sa ilang kaluoy. Pero lagi, kung kaluoy, dili man paigo, dili man maingon ta kaluoy nila, no? Kung dili, nagpadayag na ang kahiusahan nato diha sa kahiusa sa atong buhat kayod sa pag-alim niya ng mga trahedya. Muna nga nagkahiusa kita, pagdala nato og mga bisan unsa na lang madala. No, mga pagkaon, mainom, kahigdaan, bisan tuod o tinuod nga nguban usahay sad magilaw ka sa dosahay, no? Pahimuslan ba? No? Ngaon ta wala man mahibaw igyod kanunay o di kay angay mahibawan kinsa naghatag. Aba nahibaw man ta, no? Di ba sa media karon bandira gyud ang naong, no? Sa kinsay naghatag marigog ilahan. Nahibaw na ito na naman ang media, klaro kayo, sakyan pagod sa uban, no? Ang mga kahiusahan unta sa mga Subuanon lang na nagpadayag sa ilang buhat sa kaluoy. Muna nakapadayag hinoon sila sa ilang pagkatinuod na tawhanon nga mga tinguha. So dili na tinuod nga igsuon, dili tinuod nga nakahiusa ni adtong mga nahiaguman taon sa mga trahedya. Mao ning nahitabo sa ebanghelyo sa karon, no? Diha sa trahedya nagkahiusa. Kinsa may nagkahiusa? Kining siyam ka mga Jewish people o mga Hudiyo, taga Israel, o kinisan ang usa ka taga Samaria, nga usa ka Samarianhon. Unsa may kahiusahan nila? Tungod sa ilang sakit nga sanla. Ano? Pulo sila sanlahon.
Unya gani dili kay nagkahiusa sila, nagduol bagay sila, nagdungan pa nga unta kining mga tawhana. Sa istorya ni nila, di gini sila makaduol. Kaya ang taga-Israel, nagtuog yun kining taga Samaria, o sa mga Samarianhon, mga langyaw sila, foreigners sila. No? Kaya tirod, sa dihang ang taga-Israel, mga tao sa Israel, gibihag sila nga to Babylonia, da sila ngadto, doon ay mga tao nga gipapuyo po dito, nakalilain nga mga tao dito sa Samaria. No? Mana nga, para kanila, giilugan sila sa ilang nasod, usa sila ka mga foreigners. No? Muna di gina sila, magkaduol, labot pa. No? Dili ka na sila parihag gayon o pagpadayag sa ilang tinuhuan. No? Ang mga Israelita, ang ila, kanalagang ritual ngadto sa templo. Ang mga taga Samaria di gina mo apil-apil dito o di sa gina paapilon. Pero nagkayusa sila sa ilang trahedya, sa ilang sa ilang kinabuhi nga ang sakit sa sanla. No? Muna nagkauyon noon sila. Malari akong gingon sa ang trahedya doon na sa maayo na resulta. No? Makauyon. Unya, unsa man ang ilasan nga giduol sa atong Ginoo, doon na sila pagtuo. No, kining si Kristo makaayo gini niya namo. Pero nibaw mo unsa ilang ipangayo, wa gyud sila mangayo nga unta sila ayuhon. Unsa may gipangayo nila? Ang ilang yung ipangayo sila yung napulo kabuk ang kaluoy, mercy, dili healing, no? Mercy. O sumapa, pag-ingon nila na kaluyin taon kami, no? Muna ang tubag ni Jesus, sige, lakaw mo. Pagpahiling ka mo ngadto sa pari. O, kaya kanagod ang ilang, nirespeto manggod ni si Jesus food, sa ilang balaod ba, na kung galing masakiton, dili ka makaapil nga dito sa gimwaton o mga buhat sa pagsimba dito sa templo. Kinahanglan in good health gyud ka. O nya unsa mga pagpaila nga ikaw good health ka, doon na kay certification gikan sa doktor o gikan sa pari. So sila mituo. Uniadto sila sa pari. Muna na ang nagisugo sa atong Ginoo, ni tuo sila o bituo sila, ni sunod sila, no? Unya, usar gyud ni balik ang taga Samaria gyud, no? Ang Samarianhon. Ngano magha kaning siyam nga wa man nimo balik. Samal gis kong gingon nga kinitinging mga taga Israel god, nagtuo og nag-ilag ni sila nga sila pinangga og pinili nga lungsod sa Dios. Sila ang lungsod sa Dios pinili. Mo na kung sila pinili, murabag entitled kay sila ba nga. Ang ngayang nagyod, nga kami ragyod, ang hatagan o kaayuhan gikan sa Dios. Entitled kay sila. May manggali ng uban, pari-pariya sa das na hitabo karon, doon na nagtuo nga entitled sila sa mga pagkaon nga maayo, lami. No? Ang pagkaon nga ihatag nato dito, nakakita naman siguro mo, no? Nga trending man na sa atong media karon, Facebook, doon na pag mo reklamo, no? Ngayon silang kaong mamiririg adobo, pero nganong sardinas naman entitled ba? No, nagtuo sila nga ang Ginoo sad nining bahina sa kasulatan na kung gibasa ang Ginoo utangan sa mga taga-Israel. Munawa din sila magpasalamat sa Ginoo. Kini sa Marianhon, nakamatngon siya, nga naayo siya, nimbalik. O nagpasalamat siya sa atong Ginoong Dios. No? Pagkamatngon niya, nga naayo siya, ang kaayo sa atong Ginoo, muna nga nag-died siya, o di ka na-died, nihapa ba siya, nagpasalamat sa atong Ginoo. So, ingon ni Ana, no? Makaingon ta, remembering is thanksgiving. Muna atong gibuhat ron. No? Muna atong gibuhat kada simba na to. Nga kada simba na to, gani,
gikan karon human sa misa hangtod na sa sunod natong pagsimba ang ato yung tanan ana unsa man gyud ang mga grasya, unsa man gyud ang matabang sa atong Ginoo nga imong nadawat dinhi. O sunod Domingo ana o sunod Sabado ba imong nang dadon ihalad. Nga mga kayuhan nga nadawat, mga grasya nga nadawat. Ang tanan gayud nga naa kanimo tibuok simana mo nay dadon ihalad. Ngadto sa atong Ginoo appeal sa halad diya sa Santos nga misa. Umingon ta kanang among kalisod, kamo anumang problema, kanang among mga kasakit, apil na kay magpasalamat mi. Yes. Nga naman, kay gihimo ka na gihatag nga nastong Ginoong Dios aron kita mas malig-on sa atong pagsalig kaniya. Og usab aron kita malig-on sa atong pagpaubos og ang atong pagkapasensyoso. Ang pasensya nato. Gihatag ka natong Ginoong Dios. Kaya there are reasons nga nung gihatag ka natong Ginoong Dios. Aron kita mas malig-on pa ang atong pagsalig kaniya nga wag yoy ato gyud. We are not entitled to anything. Dili kita ingon ta sama ni atong mga tao, mga Hudiyo, mga taga-Israel, datuo sila, entitled sila, no? Mamudawat gyud kita mo. Mo na gipadayag gyud nato pinaagi sa pagdaan nato dinhi sa tanan nato mga hagian sulod sa usa ka semana. Ako lagi ingnon 1 week na ang preparation para sa paghalad sa Santos nga misa. Ang tanan nga gihatag sa atong Ginoong Dios iya man tanan. Ato di balik kaniya. Nga naman kay magpasalamat ta. Remembering is thanksgiving. Di ba mo man ni ang misa pod? Unsa man ang misa? Di ba gipahandom ka nato ang unsa man? Ang kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo. Ang iyang kamatayon nga diin gihilakip na dito, ang iyang kasakit, ang iyang pag-ula siyang dugo alang kanato, tungod siyang kaayo, naghatag siya sa iyang kagawaling kinabuhi alang kanato. Muna may ngunta naghalata ng Santos nga misa in remembering, no? Di ba may ngun ang pare? Buhata kini sa akong handumanan. Muna may ngunta ang misa ka na sa pagpasa as a Eucharistic celebration is a celebration of thanksgiving. Pero sama sa niyatong duha at ka mga grupo, niyatong napulo ka buok, nangayo sa sila sa kaluoy. Sama nga gibuhat na to kaganina. Sa sinugdanan, ningunta, mudangop kita sa pasaylo o kaluoy sa atong Ginoo. And then, ihalang niya na to, andanan na itong nahinumduman nga maayo, ang ingunta, tanan nga gihatag ka na to sa Diyos sa kasimana, hangtod karon, gihalag ta uban sa kasakit ni Kristo, kay naghandom ta sa iyang kaayo nga nabuhat na to. That's why magpasalamat ta. So remembering is thanksgiving. Kung ang tao nga dili kamaong mo pasalamat, ingrato gani siya, naibaw siya nga tingali, nagtuog pa na siya, nga labaw pagin siya sa mga entitled gid siya, nga kinahanglan gid maiyaha gid na ang iyang na dangat diha kaniya sud sa usalang kasimana. So hinaot nga sa ato sa paghalad ron sa atong misa, labi na nagkahuman sa misa, mauingon sa ang Ginoo kanato, no? Sama siyang giingon ngadto sa usa ka taga Samaria, taga Samarianon, tindog ug lakaw ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo. Mao sa naunta gyud ang atong pangayoon sa Ginoo, no? Sama sa kada human sa misa, human pagpasalamat nato sa Ginoong Dios, sa malig-on yung kiniunta sa kanunay ang atong pagtuo. Manindog sa taron, naman atong subayunon sa kalikunon nato, ang pagtuo, pipadayag ka nato sa mga apostoles. Nagato ako sa Dios nga mahan makagawam sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, o kang Hesus Kristo anak kabugtong Ginoo nato, labo na lang sa Espiritu Santo, yanak ni Maria nga Berhen, gisakit sa suga ni Poncio Pilato,
Gilansa sa cross, namatay bilubong, mikunsa sa mga minatay, sa katulog adla na banaw, misa ka sa langit, nagalingkod sa to sa Dios nga mahan, makagahang sa tanan. Gikan dito, mabalik siya ng bakong sa mabuyog sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, sa kapitan sa mga santos, sa iluan sa masala, sa magkabanaw sa lawas, o sa kinabing dayon. Amen. Mag-ampo kita ron sa atong nasugnong pagtuaw, alang sa kaluoy o kabag-uhan. Dito ka. O Ginoong Dios, among magbalantay, dungga ang tuaw sa imong katawhan dinhi sa Pilipinas. Samtang kami nagalakaw ni ining walog sa kangitngit. Midangop kami kanimo karon, napaubos ug nahugno. Samag nahisalaag nga karnero, nga nahulog sa bungaw. Mabalakong naningkamot, nga makahawid sa sangang gabok. Nagatuaw nga malingkawas. Tanan, gikan sa pagkaunlod, luwasa kami o Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan. Nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong didto sa labok sa Atabay. Uban sa mahinulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami o Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Baruk. Nakasala kami batok sa Ginoo, nagmasupilon kami, wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasayloa kami o Ginoo, sanglit pinaagi sa among mga pakig-uyon-uyon, ginagmay o dinagko, gitugutan namo nga mukaylap ang kangitngitan. Pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-ariglo ug tigpatuman sa trapiko. Pinaagi sa pagtugot sa mga bakak ug panuis diha sa media. Pinaagi sa pagdawat ug mga donasyon gikan sa mga nangawat ug mga nagpahimulos. Pinaagi sa pagtabon sa inhustisya diha sa pagpakahilom ug pagpanginsayon. Pasayloa kami o Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan, nga maoy mo dumala sa among katilingban. Tanan, kaluy kami o Dios, sumala sa imong malahutayong gugma. Nalumos kami, Ginoo, diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo. Apan ang dugang kadautan, mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon. Iskandalosong budget insertions nga naghikaw sa mga kabos ug pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon ug kaayuhan. Gimaumaong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan. Politikanhong dinastiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon, hinungdan nga among katawhan, nagpabiling kabos, ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag. Usa ka adunahang nasod, nga naunlod diha sa mga buhis, apan nabalhog sa kapobrehon, pinaagi sa pagpamulitikang binayran. Tanan, kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan, magpahibos sa ilang mga pagalingon o magampo o magpangita sa akong panagway o mutalikod sa ilang daotang binuhatan, ako gikan sa langit, magpadalinghog kanila o ipahiuli ko ang kayo sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo, o gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma, sa kaluoy, ug sa paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawad-an og paglaom. Kay gimugna mo kami, o Ginoo, dili alang sa korupsyon,
kundili alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami, ug gisuluban og bag-ong pagkatao diha ni Kristo. O Maria Espiritu Santo, baguhang panagway sa kalibutan, baguhang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nganhi kanamo ang kaisog, aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom. Ug buhia dinhi kanamo ang pagka-matinagdanon, pagka-maunungon, pagka-maluluyon, ug walay sukod nga pagka-mahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod og usa ka nasod nga Pilipinhon. Dili mo patigbabaw ang kamatuoran, kaangayan. Diin mo patigbabaw ang kamatuoran, kaangayan ug kamapuanguron. Ginoo, kaluhi kami, Kristo, luwas kami, Espiritu, baguha kami. Pinaagi sa Maria ni Maria, mahal na Berhen sa Santo Rosario, among gisalig ang among pinalangga nga nasod, nga na sa imong makamo. Amen. Maghalat sa pan o bino. Mga igsoon, pagkamo kamo aron ang inyong akol sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, magagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo, gikan sa imong mga kamo, alang sa pagkain kong imoyas sa iyong ngalan, alang sa kapapuslan, ug sa tibok niya santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga mamahala, o pagampo, o gasa nga mong lihala diha sa magtupay gugma, o gimuha nga kining Eucharistia, magdala ka ng mga nasa imong imaya, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Ibayan yung makasing-kasing. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunay magagahon sa tanan. Ang ayong matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanan dapit. Pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos pagpakatao gikan ni Maria nga Berhen, nagpasakit siya sa cross, giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Og siyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kangturan, busa uban sa mga anghel. Ang mga santo sa langit, nagasanga kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awi. Ginoo sa kagahuman, puno ang langit, dugyot sa imo, usahan na, Santos kay ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos ning magasa aron mahimo kinalang ka ng mga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya pan. Mipasalamat kanimo mipikas, mihatag ini ngadto siya matinunan og mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kahit kini mao kong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sama paagi tapos sa panihapon mi kuwasa sa kalis. Mi pasalamat kami po sa mihatag niningat to sa iyang mga tinunan ng mingon. Dawata kini o Panginom ka mga tanan gikan ini kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagong tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini misteryo sa pagtuo. Si Kristo nabanay, si Kristo aron paghandom sa kamatayon pagkabanaw ni Hesus Kristo, nakahalag kami kanimo amahaning paan sa kinabuhi kalis sa kaluwasan. Nakapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga angayan nga matubang o malagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa dugo ni Kristo makayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo among simbahan sa tibok kalibutan. Himuha mahingpit kami diha sa gugma uban ulay ang among Papa ni Alberto among obispo o sa tanang mga pari. Hinumdumi Ginoo ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay. Dala silang tanan sa pagsudong kahayag sa imong naong. Kaluwi kami tanan, himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Roque, o tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila. Amay kadaygon, amay kang himayaon, pinagin ni Jesu Kristo yung mga na. Hinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatag na kanimo magagaw nga amaan. Dihas kayo sa Espiritu Santo ang tanandog imaya, hangtod sa kahangturan. Atong gamiton ang mapulong ang gitudlo ni Hesus Kristo. Anak sa mga langit, agay doon namin mong ngalan, umabot ka na mo ang imong ginhawian, matumar ang imong hindi sa'yo may masalangit. Ang pangalan sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upay sa iluwag kami sa among mga sala. Mayngon napasaylo kami sa nakasalakan namo. Kung dili mo kami tugyan sa palay, inanualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon kami luwason sa tanan dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, may layas na ng kasamo. Samtang nakapaabot kami nga malaumon pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ay manaming hawian, magawang maya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala,
kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton at agi kami sa imong kalinakayusa, ikaw nga buwig hari hangtod sa kangtunan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakan ninyo. Manaw sa kanin. Ipakita tang paginiksunay. Manindog paliho, magampo kita. O amahan nga kamahanan, ang lawas dugo sa imong anak. Maghimon ta nga makaambit kami sa imong Dios nung binuha, kinabuhi, kiniamong gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang lingkod palihog. Magpahigayon kita karon og second collection alang sa Indigenous People Sunday. Ang atong parokya pinaagi sa Paris Caritas padayon nga mudawat sa atong mga hinabang material o financial alang sa mga biktima sa linog sa Northern Cebu. Mahimo ninyong ibilin ang inyong mga donations in cash or in kind sa opisina sa parokya. Mahimo usab kamo nga moduol ni Sister Telet Arcilia, ang Paris Caritas in charge. Mga pasalamat. Salamat sa atong choir, altar servers, extraordinary ministers of Holy Communion, lectors and psalmists, collectors and usherites sa ilang mahigugmaon ug makanunayong pagpangalagad. Salamat usab sa atong flower sponsor nga si Mrs. Dilia Gorgod. Mapasalamaton usab kita sa Dios alang sa mga church donations nga atong nadawat ni ining si Manaha. Kaz NTLA Glass and Aluminum Supply 2,000, Algabri Family 1,000, Mrs. Marife Ishida 1,000, Christine and Christopher Zamora and Family 1,500, Luel Lapinid and Family 1,000, Mr. Benjamin Reston 1,000, Artemio Bastatas 1,000, Shuna 4,020, John Ronel Taran 1,500, Elisa Hirasmio 600 pesos. Kanilang tanan masipang pakpak pasalamat. Mga pahibalo gikan sa atong mga Padre Cora. Una, ang pasuga committee sa parokya nagkinahanglan og 25 kabuok electricians, assistant electricians ug checkers. Alang sa interesadong ma-apply, palihog isubmit ang inyong biodata sa opisina sa RCC. Katapusan, nagsugod na usab og pangpanglista sa gustong magpasuga panahon sa adlaw sa mga santos ug mga minatay. Alang sa mga interesado, palihog duula lang ang opisina sa parokya. Daghang salamat, malipayong gabi kanatong tanan. Manindog palihog. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manalangin ko ninyo ang Diyos magaon sa tanan. Amahan kanako ang Espiritu Santo. Tapos na ang misada ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.